atoang nadungog, atoang naila ang pagkamangyatagon sa Ginoo, or I should say God's providence. Most especially sa pagka-encounter ni Elias sa usa ka byuda nga babay nga nanguha in town og mga sticks or mga kahoy para siya makaluto, og yahang giingnan nga pwede ka mag-andam og pan para usab pud ako makakaon. Pero ang byuda niingon siya nga magluto manggani ko para pug naipipila lang yun ka harina nga naa nako para magluto ko, mga muning nangahoy nako para magluto ko niini para ako makakaon ug ang ako ang anak. Apan giingnan ni Elias nga buhati ako og makaon aron usab pod nga kuan yang giyapong giasure ang maong babae no nga di gyud mahutdan ang harina, di siya mahutdag harina maski manggani ug ang mantika. Nya interesting kaayo mga kaigsunan ko ni Kristo kay diha sa mao nga pagbasa nga ato ang nadungog, dili na pan ang giterm kundili kining saning famous sa Argao kanang turta. Interesting kaayo kay instead of pan ang gihimo, nanay murag a little bit of a change, no? Turta famous o familiar naman na sa Argao, and they are known for that as their delicacy. But that dinhi sa atong ebanghelyo, atong unang pagbasa rather, na ay pagkuan, and then nakakaon si Elias o gani wa gyud mahutde ang byuda sa maong harina o kining mantika nga iya pang magamit. Ato ang makita dinhi sa maong nga act ginabuhat sa maong babay, misanong siya usab pod sa pagkamangyatagon sa Ginoo diha siyang kinabuhi. God's providence in her life. Kung tan-awon po nato ang iyahang istorya usab pod, kung ato ang obserbahan ang mao nga babay, nag-andam siya para siyang kaugalingon o para siyang anak, and here comes another person nga nangayo para usab pod siya makakaon. At first ang maong babay murag midumili siya sa paghatag kay lagi pila naman lang kapudyot nga harina nga naa niya. Pero tungod kay mingon man ang Ginoo sa pod mao'y naghatag diha kaniya. Og nindot ni nga lesson alang kanato mga kaigsunan ko ni Kristo. Kung usisahon usab pod nato atong kaugalingon, at times kung ugali pod nata sa mga ingon tag gipit na kaayo ta ug usahay muratag bugal-bugalan sa Ginoo. Gipit na noon kayo ta ug ana na noon po diha panahon nga murag magasto na po, daghang mga galastoon, daghan pa siguro pong mangayo, and there usahay ta posible nga marag makadumili ta kay tungod ang atuang gihuna-huna, ang atong kaugalingon, walay labot na ini ang uban. Apan dinhi di ay sa unang pagbasa natong nadungog, atuang nasunod, ang Ginoo is a God of providence, and He loves a cheerful giver. Maubitaw siguro po na diya sa maong salmo nga tuang nasunod. Mingon man din dayga ang Ginoo kalagko. Kaya ang usa ka tawo nga nakakita sa pagkamangyatagon sa Dios sa kinabuhi, makadaig tinuod sa Ginoo. Makadaig tinuod sa Ginoo. Kay nakita man niya ang Ginoo nagmangyatagon gayud dihas yahang kinabuhi. I do not know kung ang mga tao baron nga dato siguro sila with their wealth, and yet they are not happy. Kay tungod usab pod wala nila makita ang pagkamangyatagon sa Ginoo, dili sad sila kadaig sa Ginoo.
Obserbahi pod, mga kaigsunan ko din ni Kristo. Kanabitaw pod nga magipit na kayo ta, apan nakita nato nga ang Ginoo nagamangyatagon gihapon diri sa atua, kay tungod atua nang gipangayo, ug atua nang giampuan gyud in taon nga ihatag niya. Dili ba usab pod kita, mora pod ang mga tao nga makadaig sa Ginoo sa iyang pagkamangyatagon, kay wa siya ingon tag nagpabutabungol sa tong mga panginahanglanon. And He always gives. God will always give. Diha usab pod sa ikaduhang pagbasa nga tuang nadungog, ingon tag ang Ginoo naghimog sakripisyo para sa kaluwasan sa tanan. Pero katong mong pagkasakripisyo sa Ginoo baya, mobiya po ito'y paghatag siyang kaugalingon para usab pod ang tanan maluwas. Paghatag siyang kaugalingon para ang uban maluwas. Whenever we give something, tinuod, gamayng sakripisyo gyud ni on our part. Nakuhaan na sad ang ako ang gitigom da, kaya akong gihatag. A little sacrifice once again. Or baka ang uban siguro gyud pod dako-dakog nakuha tungod lang kay gihatag nila sa uban. It's a sacrifice. And yet dili ni siya sakripisyo nga nahug nalagwa. A sacrifice that is put into vain. No, but a sacrifice that always lead to being sacred. Gikan sa sakripisyo nahimong sagrado. Mao po ni ang ginabuhat sa tuang Ginoo. Siyang paghatag siyang kaugalingon, tinuod sakripisyo kadto, pero nakapabalaan usab pod. Nakapabalaan dili lang siyang kaugalingon, kundili sa uban. The same goes with us. Whenever we give, it is a sacrifice, yes, but at times also nakapabalaan pod nato. Sacrifice, sacred. O dinhi sa itong ebanghelyo kanato karon ato ang nakita ang mao nga babay, ang maong byuda nga mihata gayud sa iyang gisaliga na nga kwarta para sa templo. And you know what is striking in this story? She remained to be an anonymous. Wala mailhe, wala pud makuan ang iyahang pangalan, wala masuwat diha sa ebanghelyo ang pangalan sa babae. Pero nakita sa Ginoo ang iyahang gihatag, o kibaw usab pud ang Ginoo nga siya usa ka byuda, yang gihatag ang tanan para sa templo, para kayuhan usab pud kini sa balay sa Ginoo, or para sa Dios, kumbaga yang gihatag. Wala na magkuan ang babae, wala na magkwinta na, kundi iyang gihatag alang usab pud kini sa Ginoo. Nakigsunan ko ni Kristo, striking kaayo kay tungod ang maong babae remain to be an anonymous person. Ang Ginoo, kung ato ang obserbahan usab pod sa mong ebanghelyo, gipinpoint yun ang mga tao nga nagbuhat og dautan, mga grupo sa mga tao nga nagbuhat og dautan, ang mga magtutudlo sa balaod, mga Pariseyo, iya kining ipang pinpoint. Pero ang babay nga diha sa ebanghelyo kanato karon nga ninghatag remain to be an anonymous. And it is a lesson for all of us nga kung ugali muhatag ta, hopefully it is a lesson for us to be anonymous. By the way, I am always struck with persons who remain to be anonymous, no? Especially og mga ipanghatag nga mga projects para sa simbahan or baka para sa kayuhan sa maong kausa nga remain to be, dili sila magpaila, no? Posible gani na mga manghatag usab po diri sa simbahan who remain to be anonymous. Mind you pod mga kaigsunan ko din ni Kristo, who remain to be anonymous but still nga
nga kanang naabitaw gihapon ang ingon tag Quintas Claras ana. I remember diha sa usa ka simbahan nga daghang minghatag tuod sa maong kining simbahan sa iyang proyekto. Ang daghan pud nga mga tawo nga remain to be anonymous. You know, diha sa opisina, well, I'm not saying no nga ang opisina kay kuan, there are nitty-gritty in the office or in the parish office or those persons who may receive the amount. Daghan kayong nag-anonymous, pag-flash dayon sa pahibalo ug pagpasalamat unta sa mga nanghatag. Daghan kayong na anonymous to the point nga tinuod man pod dunay amount yun no nga gipanghatag, pero to the point pod nga tungod kay daghan ng na anonymous di man mailhan apan na post gihapon diha sa mao nga screen naapoy mga nagtrabaho sa office nga tungod kay daghan ng na anonymous wala na makwinta ang uban nga anonymous ug napunta na hinuon diha sa bulsa sa mga naa diha sa opisina. Munang we have to be extra careful at times. And then I encounter a priest nga mingon siya, bahala siguro mo magpa-anonymous mo, pero give it a fact nga kung ugalig mo hatag ka, at least kanang magpa-alias ka. Alias siguro sangan sa santos nga imuhang gidiboto, and then you know that for sure nga ikaw na nga mao nga you are using that name of that saint, and that is the amount that you give or that you gave, so that it will always be part of the Quintas Claras sa simbahan. Otherwise, kung daghan na kayo nag-anonymous, at times po, we have to be careful nga naausab po di ay tungod kay murag mahugba nga abuse na hinuon tungod kay daghan kay nag-anonymous. And that is a lesson on my part also, even as a young priest. Kung ugalig na ay mga projects ngayon ani, and then I encounter like that, murag maingon yun po ko sa siguro sa mong hatag nga, ma'am, sir, kung ugalig magpa-anonymous ka, rest assured that you have to give a kind of kining mura og alias, so that when we post that in the screen, you know for sure nga ikaw mihatag ni ana, so that it will always be part of the Quintas Claras. Yes, we know that it is your intention to give, but it is also our part as a church nga naa usab po'y Quintas Claras para makita gayod ang gihatag, makita usab pod as transparent as we are in the face or on behalf of God, and at the same time sa maong naghatag. At least na alias lang pug ka. Ang mga tao dili nam namukuan kung kinsa na siya nga santusa nga ning hatag man, but that you know ikaw nga mihatag ni ana with your intention of giving, that you know for sure nga ikaw na nga mihatag. Of course, daghan pong mga tao nga dinhi sa simbahan ato ang pasidunggan usab pud tungod silang gihatag. But the gospel of today gives us a lesson nga no matter what, madako man ang imong gihatag or magamay, the same sad sa ato ang ebanghelyo nga gisulti sa atong Ginoo, it must make it sure nga it comes from your heart and your generosity of your heart that you give. Kaya daghan pong mga tao pod makigsunan ko din ni Kristo, I have to ask for kanang mangayo kog dispensa kun ugali dili man ipagpag-igo, pero daghan pud usab pud nga mga tao nga they give so that their name will just be posted, and it gives a kind of
pagdako sa ilahang mga atay, quote unquote. But then there are persons who really give from the abundance of their heart in the name of charity nga ilang gihatag para sa usa ka maanindot nga kausa. So be it nga nay mga tao usab pod nga generous, nay mga tao nga manggihatagon. And I will always like to highlight persons who are cheerful givers. Mangyatagon, nagmalipayon usapod silang paghatag ni ana, even though it's a sacrifice on their part, but at the same time that gives a sense of themselves, no, silang pagkamangyatagon, and then that leads them to become holy persons. My dear friends, the scriptures that we follow in today's liturgy, ato ang hinumduman nga ang Ginoo mo provide. Number one, God is the first who will provide. And for those persons who experience God's providence are persons who are able to give praise to God, even a little sacrifice of themselves, and remain to be a name, anonymous. But then they are cheerful givers. And we have to remember, and we have to put that in mind, that God loves a cheerful giver.